Wala bang tamang, uy. What you do? No. Lad, duta. Lah, duta ni, uy. Wala akong tagtangon, di. Ha? Lah, sakit pangalan ni giti-giti man ni, giti-giti yun. Sasalala, uy. Hala. Sasalala, ni duta. Ala, ni duta. Ala, ni duta ni, uy. Ala, duta yun. Lo. Lalo ya. Ala. Nasa ko abay, nasa ko. Uy. Ano na po di siya? Napa di siya si Will. Ala. Ni Dota. Ala ni Dota yun, Dota No. Unsa man ka oy? Ako ra gigiana o tandi-tandi ba pariha man na og porma. Kanang naay anak-anak sa punga. Hello? Latilot man ni. Mao gani giti-giti managod, giti-giti ba di siya. Latilot oy. Ilat-ilat giti-giti taka man ka oy. Ano ta? Minana rin na kanang baho ang kanang nang giti-giti. Naay na mo. Lah. Mura dig kanang naig namos di ay. Na. Ay, hari ba mo? Kuwati. Boy! Oy, boy! Ikaw man ako giti-giti. Magtun ka tatlong tao. Hindi ba anak? Giti-giti ano na siya ba? Away ko niya anak. Kuha na ako giti-giti. Bar na gina, kailan ko ng bar na gina. Hindi man po. Hindi na ba? Ang giti-giti ba? Giti-giti. Ako na ni giti. Ako ni giti. Ako na. Ako gini eh. Ako man kita ato giti-giti. Ako anak ko sa kuha. Ikaw ba? Ate, ako man giti ate. Taguan. Panguli na tatara. Hindi lagi ako giti-giti. Adya. Ako nang giti-giti ba? Ang tatlo giti-giti. Kanang. Nanay itom-itom. Dili man sa ito, mayuyat man to. Mayuyat. Gani tapay-tapay. Ano dili giti-giti? Iti-iti ako lagi. Hindi kabot ati oy. Sa man guna giti-giti? Kupa lang giti-giti. Ano yung giti-giti? Awat na ay giti-giti te. Asa mo na giti-giti abaw? Ito na ko ate giti-giti. Ako ang giti-giti. Ay, disura mabuang mo ninyo. Ate. Te. Ano yung giti-giti ba? Ya, na lang lagi na. Ako giti-giti. Agi yung kawat. No.